Kuan, kuya dako. Mababa. Ato ta sa tour guide. Just follow the tour guide. Ate, may panang pajama ka, ate. Hinay, tiha, di malagandagan. Hindi lagi mo dagan, kay mas-slide ka. So, malingaw dyan taani, guys. Tinat ni siya sa ganahan magpaniwang. So, maniwang dyan taani. Tatas mo siya, guys. Tatas sa mga legs. Silas, yatag silas. Di. Yatag sinilas, yatag. Yung sungay karako. Oh, Minira! Maniwang siya taani, guys. Tinat ni siya sa magpaniwang. ngunit ito ang tanggal sa lana. Siligas. Hi guys, ito na yung vlog. Hi, sad mo di ay! Hi, sad mo! Hi, taglubot. Hi, yang! Doon naman lagi lang, Lola. So, we're here at Lola's house. Arjan's Lola. Hi, Doogie. Doogie. So, mauna na siya.